makasubo. Nagpabili ng pagtuo nga adunay pagbago. Daghang higayon nga may bati ko o kapoy. Murag ang kalibutan wala na ihatag nga kalipay. Ang kusog sa lawas apit na mawala. Apan ng kasing-kasing wala gayud mapili. Bisan nung sa kabugat ang akong pasanon. Padayong gihapon ko sa mataglakaon. Kay kabalo ko nga adunay katumanan. Sa tanan akong gisalig nga pangandaman. Kung mapandol ka ayaw pahadlok sa dalan. Kayang matag kapakyasan adunay leksyon. Ayaw tuguti nga mawala ang katuyuan. Kayang paglahut ay maoy tinuod nga tubag. Tindog pag-usak ayaw kawati ang paglaom. Kayang ugma puno sa matahom nga mga handom. Bisan pila ka beses nga mahulog sa dalan. Mo padayon gihapon padulong sa kalambusan. Ayaw hunong bisan lisod ang kahimtang. Kaya dunay kahayag nga naghulat sa unahan. Tindog pag-usap liona ang pagtuo. Kayang imong damgo mahimong matinuod. Ang unos mo agi sama sa kusog nga hangin. Ug ang kasakit mawala ra usab sa hunahunahon. Kay human sa gabi imo subang ang adlaw nga magdala sa paglaom ug bagong kahayag. Ang kangit-ngit dili magpabiling dugay. Kayang buntag mo sidlak uban sa kalipay. Ang matag pagsulay nga akon naagian. Nahimong kusog sa akong kaugma. Ayaw sugda ang kaugalingon sa kapakyasan. Kay dili ka na sugdanan sa imong kalambusan. Mas makita ang kusog sa matag pagbangon nga maoy magdala sa tinuod nga katuyuan. Ang matag sa madadunay kaayuhan. Ang matag kasakit adunay hinungdan. Kay pinagi sa tanan nga naagian. Mas nahimong ligo ng imong barugana. Bisan walay nakakita sa imong paningkamot. Padayong gihapon sa paggani sa maayong buhat. Kay ang tanom nga gitamnan sa paglahutay. Ay mamutik ug mamuunga sa hustong panahon. Ang kalambusan dili dayon makita sa karon. Apan nagkaduol sa matag higayon. Busa ipadayon ang imong pagpaningkamot. Kaya dunay bunga ang matinud danong paningkamot. Bisan lisod pa ang imong agianan. Bisan bugat pa ang imong pasanon. Salig lang sa imong kusog ug pagtuo. Kaya dunay maayong kaugmaon nga imong makabot. Bisan og usahay murag ikaw ra usa. Ayaw kalimting nga adunay paglaom nga uban.